Angay nga himuong sumbanan sa ubang mga opisyal kansang termino mapupus na unya sa Hunyo 30 ang ehemplo nga gipakita mismo ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Si Gobernador Gwen Garcia bilib sa pagkamahiobsano ni Presidente Duterte nga tataw kaayo sa usa ka pamahayag nga giluwatan sa presidente. Matod sa gobernador nga kini maoy angayang sundon sa ubang mga opisyal inay mag-aswat sa ilang kaugalingong bangko o di ba kaha muawhag pa sa mupuli kanila nga ipatuman ang ilang mga nahimong plano o mga programa. I hope that others would take a cue from President Duterte. He has not even uttered a word to expect the next administration to conform with his policies or to continue his programs. Basta niingon siya, unsay ako nahimo, mao na to. Kung kulang, mao ra gyud akong kaya. Look how humble this man is. And that's the way it should go. Let the people say what you have accomplished. Matod sa gobernador, nga taliwa sa iyang mga nahimo ubos sa iyang pamunuan, si Presidente Duterte nagpabiling mapahiubsanon. The humility of the man who has done so much, you cannot deny. His Build program has been a resounding success, and that will always be his everlasting legacy. And his all-out war against drugs. Dili kini ang unang higayon nga mipadayag sa iyang grabe nga pagpilit kang Presidente Duterte si Gobernador Garcia. Kahinumduman atol sa pagbukas sa CCLEX, gipabarog ni Garcia ang katawhan agig pasalamat kang Duterte sa tanan niyang mga nahimo alang sa nasod nga Pilipinas. Katrina Kovalik, Balita sa Sugbo.